pagdisiplina ug pagdalisay. Job Kapitulo 5 versikulo 17. Ania karon, bulahan ang tawo nga pagabadlongon sa Dios, busa ayaw pagbiay-biay sa mga kastigo sa makagagahom. Ang mga pagsulay ug mga babag mao ang pinili sa Ginoo nga mga paagi sa pagdisiplina, ug ang iyang gitudlo nga mga kondisyon sa kalampusan. Iyang nakita nga ang uban adunay mga gahom ug mga kadasig nga sa husto nga paagi mahimong magamit sa pag-uswag sa iyang buhat. Diha sa iyang probidensya, iyang gidala kining mga tawhana ngadto sa lain-laing mga posisyon ug lain-laing mga kahimtang aron ilang madiskubrihan sa ilang kinaiya ang mga depekto nga natago gikan sa ilang kaugalingong kahibalo. Siya naghatag kanila og kahigayunan sa pagtul-id niini nga mga depekto ug sa pagpahaom sa ilang mga kaugalingon alang sa pag-alagad kaniya. Ang kamatuoran nga kita gitawag sa paglahutay sa pagsulay nagpakita nga ang Ginoong Hesus nakakita kanato og usa ka butang nga bililhon nga iyang gitinguha nga mapalambo. Kun wala siya nakita kanato nga makahimaya sa iyang ngalan, dili siya mogahin og panahon sa pagputli kanato. Wala siya nagalabay og walay pulos nga mga bato ngadto sa iyang hudno. Kini maoy bililhong or o mineral nga iyang gidalisay. Gibutang sa panday ang puthaw ug asero sa kalayo aron mahibal-an niya kung unsa kini nga klase sa metal. Gitugutan sa Ginoo ang iyang mga pinili nga ibutang sa hudno sa kasakitan aron mapamatud-an kung unsa sila masuko ug kung sila maporma ba alang sa iyang buhat. Murag kinahanglan natong tun-an ang atong kaugalingon nga mga kasing-kasing ug sukdon ang atong kaugalingong mga lihok pinaagi sa pipila nga atong kaugalingon nga sumbanan. Apan dili kini mao ang kahimtang. Kini mahimo lamang nga hiwi imbis nga maporma. Ang buhat kinahanglan magsugod diha sa kasing-kasing ug unya sa espiritu, sa mga pulong, sa pagpahayag sa panagway ug sa mga lihok sa kinabuhi. Mapadayag nga usa ka kausaban ang nahitabo. Sa pag-ila kang Kristo, pinaagi sa grasya nga iyang gipaagas nga madagayaon. Kita nausab. Sa pagpaubos, atong tuliron ang matag sayop ug depekto sa kinaiya. Tungod kay si Kristo nagpabilin sa kasing-kasing, kita mahimong takos alang sa langitnong pamilya sa itaas. Ang Kristohanon dili maghupot sa iyang makasasala nga mga batasan ug magmahal sa iyang mga depekto sa kinaiya. Bisan unsa pa ang kinaiyahan sa imong mga depekto, ang Espiritu sa Ginoo makahimo kanimo sa pag-ila niini ug ang grasya ihatag kanimo diin sila mahimong mabuntog.